Nawala na ang ridge of high pressure samtang maayo ang dagan sa panahon nga masinati sa Sugbo karong weekend. Alang sa dugang weather update aniya si Engineer Al Kiblat, OIC sa Pag-asa, Visayas. May hapon o ganyan itong pinakarahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang northeast monsoon o amihan ni balik kini o ang huros dito ra ni epekto sa amihan ng bahin sa Luzon. Samtang wa pagyapon tay nakita nga bati nga panahon suod o gawas sa Philippine Area of Responsibility, busa mga kapuso sa Visayas, tibuok Visayas ug Mindanao, padayon kining makasinati og maayong panahon ug maba ang tsansa nga dunay mga pag-ulan. Ang hangin hinay ngadto na sa kasarangan nga nagikan sa Minang Silangan, ang muros sa tibuok Visayas ug ang balod sa kadagatan magpabiling malinaw ngadto na sa kasarangan. Ang dagat muhunas alas 6:52 sa hapon o karong gabi nga may gimubon nga 0.19 ka metros o mutaob alauna 15 sa kadlawon ugma sa buntag nga may gitason nga 1.51 ka metros o muhunas alas 8:01 sa buntag ugma nga may gimubon nga 0.11 ka metros. Sukod sa temperatura dinhi sa metro magkaanam ning kainit 23 to 31 degrees Celsius, diri sa Bohol 23 to 31 degrees Celsius, Siquijor o Dumaguete dunay 24 to 31 degrees Celsius, sa Samar 23 to 31 degrees Celsius o sa Leyte 24 to 31 degrees Celsius. Adlaw musilang ugma sa mga alas 6 sa buntag. Mga kapuso, kabalo ba ka nga dunay mga sistema sa kinayahan nga nagdaog hulga sa kinabuhi o kabtangan sa tao. Mao na itong gitawag og hydrometeorological hazards. Ug dinhi sa Pilipinas, dunay 5 kamatang sa sistema nga pwedeng makamatay o makadaot sa kabtangan sa mga tao. Usa nini ang tropical cyclone o bagyo, ang ikaduha thunderstorm o pagpanugdog o kilat, ang ikatulo intertropical convergence zone o panagtagbo sa duha ka patang sa hangin, bugnaw ug init nga makamugna kanig bati nga panahon. Samtang ang tail end of a cold front o ang monsoon nga dunay duha ka sistema, amihan o habagat. Nga angay nato ning batayan para paglikay sa kadaot sa kabtangan o kinabuhi sa tao. Para sa dugang detalye, mahimong mobisita sa website sa Pag-asa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan res botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Maayong hapon.